welcome sa atong programa Punto sa Kamaturan, usa ka ministeryo sa pagpasabot sa mga punto nga magdalag kaluwasan sa tanang magtuong magtuman. Kami na usab ang inyong igsoon diyan ni Kristo, Brother Aris Dapat. Og ako si Michael Andre Dapat. Malipayon na usab kaming makikauban kaninyo sa hamubo nga panahon alang sa pagtuki sa mga punto sa kamatuoran. Apan usa kita nga magapadayon sa unahan, ako hangyon ang tanan sa pagpahimutang sa inyong tagsatagsang kaugalingon alang sa atong pagampo. Dios nga balaan tag-iya sa among kinabuhi nining takna sa dapit sa kagabhion, kami na usab magatuon sa imong mga pulong. Hinaot nga ikaw pinaagi sa giya sa balang espiritu, magahatag kanamo sa pagsabot sa kaalam sa pagsabot og sa kaalam nga langitnon among mabatna ni ining takna. Hinaot usab ang mga viewers, ang mga subscribers o mga followers sa YouTube o sa Facebook. Hinaot nga ikaw magapanalangin kanila o mabatnan usab ang pagsabot sa mga pulong nga among pagatun-an ni ining takna. Kining tanan among gihangyo sa imong balaan nga pangalan. In Jesus name we pray. Amen. Among panimbayaon ang mga kaigsuunan o mga kahigalaan, labi usab sa mga subscribers o mga followers sa Facebook o sa YouTube, Luzon, Visayas o Mindanao and abroad. Nga diin sa kanunay nagasunod ni ining atong programa o sa makanunayon usab sila naga-share, hiusa sa niining ministeryo sa pagmensahe sa maayong balita ngadto usab sa mga pamilyag mga kagilaan nga diin napasahan ni ining maong video sa pagtuon. Hinaot nga naa kamo sa maayong kahimtang panalangin sa Ginoo kalinaw atong mabatnan sa matag usa. Ang atong pagtuon karon mga kaigsuunan, usa ka maanindot nga topiko nga nalambigit niini ang mga karne diha sa merkado. Ang atong pagtuon karon sentro sa unang Korinto kapitulo 10 ngadto sa ubos nga bahin. Ato karon nga mga pagatun-an mga kaigsuunan uban sa giya sa balang espiritu kung unsa ang gipasabot ni Apostol Pablo kung nganong nasulat niya kini nga mga mensahe. Usa nato kini nga pagatun-an ang mga punto ato unang pagabasahon ang mga bersikulo aron masabtan nato kung unsay nahitabo dinhi. Kinsa gisultihan ni Apostol Pablo o nganong nakasulti si Apostol Pablo niini. Pareho kog basa sa unang bersikulo ngadto sa 4 nga bersikulo. Mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan nahianha sa ilalom sa panganod og silang tanan milatas sa dagat og silang tanan gikabautismuhan ngadto kang Moses diha sa panganod og sa dagat og silang tanan na nagpangaon sa maurang usa ka espirituhanong kalanon og silang tanan na nagpanginom gikan sa maurang usa ka espirituhanong ilumnon kay silang na nagpanginom man gikan sa bato nga minunot kanila og ang bato mao si Kristo. Si Apostol Pablo nagsulat sa pahimangno ngadto sa mga magtutuo sa Korinto nga diin sa unang bersikulo iyang gipahibalo og iyang gipahinumdom kanila ang mga katigulangan nga mga gipanguluhan ni Moses gikan sa yuta nga diin kun asa sila naulipon sa dugay nga panahon latas sa mapulang dagat uban sa landong sa proteksyon o panalangin sa Ginoo. Atong masabtan dinhi mga kaigsuunan nga ang bersikulo o ang tibuok nga kapitulo na sentrol kini ngadto sa mga magtutuo nga mga Hudiyo. Diin iyang gigamit unang pagpangabre sa kapitulo ang pag-connect kanila sa ilang mga katigulangan o sa ilang presente nga kinabuhi. Nga diin dili nila pag-aawaton ang mga dautan nga mga binuhatan
sa mga kakaraan na nilang katigulangan. Atong masayran sa ubos nga bahin mga kaigsuunan ug nganong gipahimangnuan sila niini ni Apostol Pablo. Ang katuyuan sa Dios kung nganong gipahigawas sila gikan sa yuta nga diin sa dugayng panahon sila naulipon aron nga maangkon og makasimba sila sa Dios sa walay kaulangan. Ikaduha usab nga punto niini nga diin nganong gipagawas sila, gikuha sila gikan sa Ehipto aron ang ilang pagsimba sa mga Dios mahunong nga diin sa dugayng kapanahunan ila kining natun-an ug naimpluwensyahan sila sa mga tao sa Ehipto. Sa panahon sa panaw mga kaigsuunan, padulong sa yutang saad, wala nagpasagad ug wala pasagdi sila sa Dios. Dito sa kamingawan gipuno sila sa gugma ug pagpakabana sa Dios. Panahon sa ting-init, naglagiting nga kainit sa kautuhon mga kaigsuunan, unsa gibuhat sa Ginoo kanila. Gipandungan sila sa panganod aron dili sila mainitan. Kung sa panahon na usab sa kagabhion, ang gihimo kanila sa Ginoo aduna na usab nga dakong haligi nga kalayo aron sa kapanahonan diin sila dili matun-ugan sa kagabhion. No? O usab gipikas ang dagat, ang mapulang dagat sa Ginoo para nga makalatas sila o makatabok dito sa pikas daplins sa yuta. Kung panahon usab nga sila gutomon, ang Ginoo magpadala kanila og mga buntog, no? Kung mingawon sila og karne. Wala po nagkulang kanila ang Ginoo sa pagpakaon kanila. Matag adlaw dito sa kamingawan tungod kay gipakaon sila pinaagi sa mana ngan gipaulan sa Ginoo kanila sa matag adlaw gawa sa adlang igpapahulay. Nga diin pinakabulahan sila sa tanan nga mga tao o sa tanan nga mga nasod taliwala nila tungod kay sila lamang ang gipakaon sa mana sa Dios. Panahon usab nga sila uhawon, adunay tubig nga igakahatag kanila. Kung adunay magasakit o adunay mapaakan sa mga malalang mananap, gihatagan usab sila nga aron makaayo kanila. So ang Ginoo nagpakabana kayo kanila mga kaigsunan o mga kahigalaan. Atong mapamalandungan ang bersikulo 1 ngadto sa 4 mga kaigsunan nga diin kung unsa ka bulahan ang mga piniling katawhan sa Dios, ang mga katigulangan sa mga taga-Korinto nga mga magtutuo apan wala nila kini gihatagan og dakong bili. Ang maayong gibuhat sa Dios kanila, ilang gibugtian o ilang gibalusan ang Dios pinaagi sa ilang pagbagulbol o naghimo sila mga daotang buhat. Unsa kini mga daotang buhat nga ilang gihimo dito sa kamingawan? No? Nagahimo sila og mga rebulto nga mga Dios. Namalik sila sa pagsimba, no? Ug naghalad sila ngadto sa ilang mga binuhat nga mga Dios didto sa kamingawan. Nagpista sila sa pagpasidungog sa ilang Ginoo, sa ilahang Dios nga gihimo. No? Na naglingkod sila aron sa pagkaon ug sa pag-inom, ug nananindog sila aron sa pagsayaw. Palayo kog basa sa bersikulo 7. Kinahanglan dili kamo magmasimbahon og mga Dios ingon sa uban kanila kay sumala sa naisulat, ang katawhan ng lingkod aron sa pagkaon og pag-inom, og nanindog sila aron sa pagsaway. Sayaw. Okay. Nganong ginasulti man ni Apostol Pablo ngadto kanila?
aron dili nila maawat ang gihimo sa ilang mga katigulangan dito sa kamingawan. Nga diin human sila gikuha, human sila gihatagan sa dakong pagpakabana ug gugma sa Dios, ilang giabusaran ug wala nila hatagig bili ang kaayo sa Dios kanila. Hinuon na nagsimba sila, namalik sila sa pagsimba sa mga Dios. Ang katuyuan unta kanila kung nganong gikuha sila dito sa Ehipto, sa kadugay kapanahunan sila na ulipon dito, aron unta nga mahunong ug maputol ang pagsimba nila kay sila ang katawhan sa Dios. Apan unsa ilang gihimo, na naghimo sila og mga Dios, mga ribulto nga mga Dios. Dayon, wala pa sila nakontento niini, ila kining gipistahan. No? Mao kuning unang nahitabo nga pista sa katawhan sa Dios nga nagpista, nga nagpasidungog ngadto sa ilang mga binuhat nga mga ribulto. Nga di nagahuna-huna nga maoy nagluwas kanila, maoy nagpanalangin kanila, maoy nagpakaon kanila, maoy nagkaluoy kanila, maoy nagtubag sa ilang mga pag-ampo. No? Gisulti kini ni Apostol Pablo pinaagi sa sulat o gipadala ngadto sa mga magtutuo aron nga mga ang kaliwatan ni anang mga tawhanang na nagbuhat sa daotang buhat diha sa kamingawan, ma-remind sila mga kaigsunan og dili nila pag-aawaton kini ang pagsimbag mga Dios. Ang ila bang gibuhat sa kamingawan, nakapasidungog ba sila sa Dios? Wala gayod. Nga naman, pareho kog basa sa 5 ngadto sa Gis. Unsay gihimo sa Dios kanila sa dihang nagpista sila o nagpasidungog sila ngadto sa mga hinimo nila nga mga ribulto. Ngani ang Diyos wala mahimuot sa kadaghanan nila, og sila namutalid sa kaawan. Okay. So unsay nahitabo nila? Ang kadaghanan kanila nga nagsimba sa Dios nga ilang hinimo sa ilang mga kamot, namutalid dito sa kadalanan, no? Gipangpatay sila tungod sa ilang pagkabagulbulan, sa ilang pagkadili matinuhoong kasing-kasing nga naghatod kanila ngadto sa pagtuo sa lain nga Dios, lain nga Dios. Nga diin maoy ilang giisip o gihuna-huna nga maoy nagluwas kanila gikan sa tanang kapaitan. Ang kaayo sa Dios wala nila gihatagag bili. No? Gipadako kini ni Apostol Pablo aron masabtan gayud og hinumduman sa mga magtutuo sa taga Korinto nga diin mao kanay gihimo sa mga katigulangan nila. Nga wala nila hatagi og dakong bili ang kaayo og panalangin sa Dios kanila. Nga diin aron dili nila kini pag-aawaton, no? Kay kini usa ka buhat nga dautan. Pala kog basa sa sunod nga bersikulo. Og kining mga butanga maoy mga pasidaan alang kanato sa dili pagpangandoy og mga daotang butang. Ingon sa gibuhat nila kinahanglan dili kamo magmasimbahon og mga Diyos. Ingon sa uban kanila kay sumala sa naisulat ang katawhan ng lingkod aron sa pagkaon og pag-inom og nanindog sila aron sa pagsayaw. Dili kita magpakighilawas ingon sa gibuhat sa uban kanila. Nga tungod ni ana sulod sa usa ka adlaw nangamatay ang kaluhaan og 3,000 kanila. Dili nato pagsulayon ang Ginoo ingon sa gibuhat sa uban kanila. Nga tungod ni ana
panglaglag sila sa mga bitin. Og dili kamo magbagulbol ingon sa gibuhat sa uban kanila. Nga tungod ni ana gilaglag sila sa maglaglag. Okay. So, subo kayong pamalandungon mga kaigsuunan nga sa atong kapanahunan usab karon ang maong buluhaton ang mga daotan nga mga binuhatan sa kakaraanan sa mga katigulangan sa Israel gihimo usab karon sa mga nanag-angkon nga sumusunod ni Kristo, no? Kini mga daotan nga mga buhat sa pagsimba og mga rebulto nga mga Dios gihimo usab kini sa mga nagaangkon nga ah, katawhan sila sa Dios ug sumusunod sila ni Kristo na nagpista sila o nagpahinungod sa ilang mga gituhuang maoy nagpanalangin o nagtubag sa ilang mga pag-ampo, no? Kung na naglingkod aron sa pagkaon o pag-inom ang mga kakaraanan katong mga tawo nga gipangdala ni Moses gikan sa Ehipto padulong sa yutang saad sa Dios nga maong Kanaan, mausab ang gihimo karon sa mga tawo. Nagpanhinungod sila ngadto sa ilahang mga rebulto, sa ilahang gituhuan nga mga ah, gitawag nila nga mga balaan o mga gitawag nila nga maoy nagaluwas o nagatubag sa ilang mga pag-ampo. Naghatag sila pahinungod pinaagi sa pagpista, no? Ang uban tag tagduha ka adlaw, no? Ngano man para gyud nga mapahatagan gyud og dako nga bili ang maong gitawag nga rebulto. Nya pagkahuman mamungko sila aron sa pagkaon. Ngaon sila dulumtanan, manginom sila makahubog, pagkahuman og lingkod, manindog, sumala pud sa bersikulo 7 nga nagakanayon nga naglingkod aron sa pagkaon ug pag-inom, pagkahuman nanindog aron sa pagsayaw. So kana nga format mga kaigsuunan sa pagpahinungod sa pagsimba ngadto sa Dios, mausab ang gihimo karon. Mausab ka na ang klase sa paghihimo sa mga tao karon nag-angkon nga Kristohanon nga sumusunod ni Kristo, no? Sayaw kay human nag-inom nagsayaw na di na makaila og tawo tungod sa kahubog, nagsamparay na, no? Tungod kuno sa ilahang pagpahinungod ngadto sa ilahang Ginoo, sa ilahang nagahatag kanilang panalangin kuno. So walay kalainan ang gipanghimo sa mga ipanglaglag sa Dios dito sa kadalanan sa kamingawan. Mausab ang gihimo karon sa mga tawo. No, mao bitaw nga gisulat kini nga pahimangno ni Apostol Pablo para dili kita may sama sa mga tawo nga na nagbuhat ni anang daotan nga mga buhat na naghalad sa ilang mga Dios nga rebulto. Nagpahinungod sa ilahang rebulto, dili pa ka kulang pa ang usa ka adlaw silang pagpahinungod, ang uban tagsa ka semana, no? Ang preparation para gayud nga mahimo gyud nga dako ang pagpasundayag sa pagpasalamat o pagpahinungod. So ato ang pamalandungan mga kaigsunan. Ang pagsimbag des Dios daw maayo ug insakto na sa ilang mga hunahuna, no? Daw insakto na. Insakto ug matarong sa ilang mga hunahuna. Kusganon og mapasigarbuhon silang ilang gituboy o gipantalya ang pagyukbo ni ining mga dalumtanang mga hinimo sa mga kamot sa tao. Kay og mapulpog human sa prosesyon og mapulpog, kay napulpog man mopalit na pog bag-o. Para nasab mao nasab o maoy himuon nga ipasundayag sa katawhan nga ipadako sa katawhan nga diin kini ang among gisunod-sunod. So kanang nga mga buluhaton mga kaigsunon usa ka na buluhaton nga daotan dulumtanan sa mata sa Ginoo. Ug ang mga tawo na naghimo ni ana usa ka example niini ang nahitabo sa mga karaanan nga mga Israelita nga gikuha gikan sa Ehipto nga butalid sila sa kadalanan. Walang kanato karon. Palihog kog basa sa bersikulo 14 ngadto sa 22 nga bahin.
Busa mga hinigugma, likayin ninyo ang pagsimba og mga Diyos. Ako nagasulti kaninyo. Ingon nga sa mga tawong mabuot hukmin ninyo ang akong isulti. Ang kupa sa panalangin nga atong ginapanalanginan, dili ba kini pagpakig-ambit sa dugo ni Kristo? Ang tinapay nga atong ginatipik-tipik, dili ba kini pagpakig-ambit sa pakig-ambit man sa lawas ni Kristo? Sanglit, usa man lamang kabuok ang tinapay, kita usab usa lamang kalawas, bisan daghan kita. Kay kitang tanan nagapakig-ambit man sa mao rang usa ka tinapay. Palandungan ninyo ang batasan sa Israel. Dili ba sila nga nanagpangaon sa mga halad inihaw nagpakig-ambit man sa halaran? Unsa man ang akong buot ipasabot, mao ba nga ang kalan-on tinuod gayud di ay nga nahalad ngadto sa mga Diyos o nga aduna gayud di ay ing tinuod nga Diyos dili hinunua? Ang buot ko ipasabot mao ang bisan unsay gihalad sa mga Hentil, kini ilang gihalad ngadto sa mga yawa ug dili ngadto sa Dios. Dili ako buot nga kamo magpakig-ambit kauban sa mga yawa, kay kamo dili arang makainom sa kupa sa Ginoo, dungan sa kupa sa mga yawa. Dili man usab kamo makaambit sa kan-anan sa Ginoo, dungan sa kan-anan sa mga yawa. Unsa, hagiton ba nato ang Ginoo sa pagpangabubho? Labi pa ba kitang usgan kay kaniya? So mao kana ang gipasabot ni Apostol Pablo ngadto kanila. Nga diin ang pagsimba ngadto sa mga Dios usa ka dautan nga buhat nga gipangkopya sa mga kakaraanan nga katigulangan sa mga taga-Korinto nga mga Hudiyo. Nga diin ang pagsimba nila sa Dios, no, walay kalainan sa pagsimba sa mga Hintil. Ngano man kung ang pagsimba sa mga Hintil na naghalad sila sa mga paghalad ngadto sa ilang mga rebulto, then mausab ang gihimo sa ilang mga katigulangan, no? So ato mapamalandungan ang bersikulo 14 ngadto sa ubos nga bahin sa 22 nga aduna kitay mga punto nga masabtan dinhi, no? Una niini mga kaigsuonan, gikondina gayud ni Apostol Pablo o kusganon gayud nga likayan ang mga rebulto nga giisip nga mga Dios ug sa pag-alagad niini. Ang sunod, ang paghalad ngadto sa Dios nga bisan unsang butang nga gihalad nila, mao'y paghalad ngadto sa mga yawa. No, subok kay na pamalandungan mga kaigsunan nga nagahuna-huna sila nga naghalad sila ngadto sa Ginoo, apan di ay nagahalad ay sila ngadto sa yawa. No, mo nay pinaka makasusubo palandungon mga kaigsunan nga wala mapamalandungan sa mga nanagbuhat niini. Dakong sayop usab mga kaigsunan kung nagabuhat ka sa pagsimba, no? Ang usa ka tawo ngadto sa mga Dios nga nakapasidungog siya sa Dios, dili og wala gayud mga kaigsunan. Una-una rana.
nga nagatuo nga ang pagbuhat, ang paghalad, pagpasidungog ni ining rebulto, nakapasidungog siya sa Dios, layo kayo na sa tinuod mga kaigsunan. Kaya ang Biblia wala gayud nagtudlo ni anang klase sa pamaagi sa pagsimba sa Dios. Tungod kay ang pagsimba sa Dios, mo simba ka sa espiritu sa kamaturan. Dili pinaagi niya ng mga hinimo sa makamot nga human nga nindot kaayo pagkahimo, burag yung dagway o no bata, tigulang, no, mababae, malalaki, no. Aduna po'y mga gitawag nga mga naglain-lain nga mga porma. So dili luglayo gayud kana siya sa pagpamalandong igsuon sa tinuod. Ang pagkaon sa mga butang hinalad ngadto sa mga Dios usa ka dautan og dili maayo alang sa usa ka tawo nga nasumusunod ni Kristo. Kaya ang sumusunod ni Kristo dili sumusunod sa mga rebulto. O ginay angay natong itisok sa atong tagsang hunahuna mga kaigsunan nga ang sumusunod ni Kristo dili sumusunod sa mga rebulto nga nang pormag mga tawo, mababaye magmalalaki, mabata magmatigulang, no. Subo kay pamalandungon mga kaigsuonan nga daghan nga nagatuo nga ug nagaangkon nga sumusunod ni Kristo nga mapasigarbuhon kay nagaalagad og nagpasidungog sa mga rebulto nga giisip nilang mao nagtubag silang mga pag-ampo, no. Ang uban mo take og exam, board exam, muduol adto sa rebulto kay para maghuna-huna siya nga, no, buligan siya nga makapasar sa board exam. Ang uban para nga mahatagan og maayong panglawas. Ang uban para hatagan og anak, no. Mangadto atong mga porma pud og mga bata nga mga rebulto, hangyoon nga aron manganak sila. So inana nga pamaagi mga kaigsuonan unya nagaangkon kita nga sumusunod ni Kristo mao nay sayop kaayo mga kaigsuonan nga unta maabot sa atong pamalando nga kanang mga butanga usa ka na kadulumtanan didto sa mata sa Ginoo. Kay kung sumusunod kita ni Kristo, dili kita sumusunod sa mga kahoy, sa mga sa mga puthaw unsa ba na dinha nga mga porma sa mga rebulto nga hatagan og dakong pagpasidungog. Palay kog basa sa bersikulo 23. Ang tanang mga butang ikatugot, apan dili ang tanang mga butang makaayo. Ang tanang mga butang ikatugot, apan dili ang tanang mga butang magapalig-on. Okay. Kining 23 mga kaigsuonan, no. Gihimo usab kini nga mga kapital aron mukaon nagdulumtanang mananap o mahugaw nga hugot nga gidili sa Ginoo alang sa iyang katawhan, no. Gigamit kini sa bagang duot sa mga katawhan nga nagaangkon nga sumusunod ni Kristo nga pinaagin ini bersikuloha, no. Tan-on na nila ang tanan nga mga dulumtanan o mahugaw nga gisulat diha sa Leviticus 11 o Deuteronomy 14. Tungod sa pulo nga ang tanang mga butang ikatugot. Kung kining tudling nga lamang ang basihan or basahon nato mga kaigsunan, disgrasya gid ang atong labas. Ngano man? Bantayi nga walay pulo nga itugot ipakaon. Wala dihay mabasa nimo nga ikatugot ipakaon. Masabtan lamang kini kung ilahos nato pagbasa ang tibuok nga bersikulo. Nga naa diha usab sa tusumpay nga tudling atong mabasa ang tumoy nga tudling niini nga nagakanayon apan dili ang tanang butang makaayo o makapalig-on. No? Mao na siya atong pamalandungan mga kaigsunan. Nga dili tanan butang pwede nimong kanon. Kaya wala gyud nagsulti ang bersikulo 23 nga kay ang tanang butang, no,
Kay ang tanang butang mga butang ikatugot na sa pagkaon. Daghan bayag butang mga kaigsuonan nga dili para sa pagkaon. Mao bitaw sa ikaduhang tudling ni ana na ay sumpay apan dili ang tanang butang makaayo o makapalig-on. Ngano man di ay ang gihimo sa Ginoo nga bato dili butang. Karon, maayo ba siya kanon? Makahatag ba siya og kaayuhan sa lawas? Makapalig-on ba siya sa imong lawas? Dili. Hinoon makapalig-on siya kung himuon og balay. Mao bitaw na ang mga balay kung bato ang gigamit sa paghimo, lig-on kayo ang balay. Pero wala siya gidesinyo mga kaigsunan para himuon og kanon. Labi na yung kahoy. No? Kung mao kini mga kaigsunan daw sama ra ni og di mo padayunon og pagbasa ang mga bersikulo diri ra sa unang tudling nga nag-ingon nga ang tanang mga butang ikatugot diha ra kataman. Murag gyud kag tawo nga nagabasa og kining namasin ba nga maayo sa iyahang mata nga si tawag ani, yang mata nga nagkurap-kurap na. Gusto siyang maayo, gustong matinaw yang mata. Then karon nakakita man siya libro. Iyang nabasa. Na dito sa tumoy nga bahin, dito dapit sa bahin sa ubo sa dito sa page. No? Naa dito gibutang nga ang sili makaayo sa mata. Siyang pagdali-dali kay gusto lagi siyang maayo, kay nagkurap-kurap na iyang mata, unsa iyang gihimo, gisirado, gitiklop balik ang gitawag nga libro, namupo og daghang mga sili nga, kanang sili yun nga pinakahala nga sili, gidukdok sa bagol, no? Gidukdok ipagayo, gipuga. Na ang duga, gipatulo sa mata, karon lagi kay siyang huna-huna makaayo sa mata ang sili. Gipatulo sa mata. Iyang gihimog ay mo. Manay sikat nga kuan. Produkto para sa mata. No? Unsay nahitabo? Naayo ba siya? Wala. Ning samot hinuon ang iyang mata nasunog tungod sa kahalang sa sili nga niyang nabutang dito sa iyang mata. Karon gitawag niyang anak, nak palihog na ko basa aning akong gibasa nga kuan, aning gitawag nga page. Page diha sa ubos nga bahin. No, tungod ay siyang pagdali-dali, excited kaayo sa mga kaigsunan, mga kahigalaan. Napaday sumpay, walay period. Nay sumpay. Ang sumpay tuwa sa likod nga bahin sa page. Naa dito ang sumpay kung gusto kang mabuta. Karon, ang pangutana diha, no? Maayo ka itong nahitabo ato? Dili. Nabutas siya mga kaigsunan. So, inani usab ang mahitabo nato kung gamito nato og kapital kining bersikulo 23 nga aron mangaon natag mga dulumtanan. Ang problema ni ana ato pang ipanudlo ngadto sa uban ng atong kinaugalingon nga pagsabot ni ining bersikuloha kay ang tanang mga butang ikatugot. Period. Wa kaning padayon og basa. Adi ay sa ubos nga bahin na dito, apan dili ang tanang butang makaayo. Nagibalik na pong sulat o sulti ni Apostol Pablo. Kay ang tanang mga butang ikatugot na po sa ubos. Apan dili tanang butang makapalig-on. So mo na delikado kay sa pagsabot mga kaigsuonan sa Biblia nga kung gamiton dayon atong tiyan. Ang problema at pag ipagtudlo nga tusuban nga makaon na ang dulumtanan, makaon na ang kini nga gibawal diri sa inani diri sa Levitico 11 o Deuteronomy 14 dili na no, wala na. Nga naman, nao sa bersikulo 23 kay ang tanang mga butang ikatugot. Period. Wala gipadayag basa nga naay sumpay nga tudling apan dili ang tanang butang makaayo. Insakto. Gikatugot apan dili makaayo. Nga naman. Kay dili gyud tanang butang ipakaon.
Sa musugot ka man og dili, sa mudawat ka man og dili, dili gyud tanang butang ipakaon kay dili gyud tanang butang makaon. No? Kung atong ipadayon o pagbasa, masabtan nato nga diin dili tanang butang makaayo. Bisan paghabhabo nimo naghurot, imbis makahatag og benepisyo sa imong lawas, unsa may tabo? Dili wala na hinuong ka naayo, nadaot na hinuong ka. Karon mangutan-on pang Ginoo, no? Giampuan man ta nako Ginoo, nagsakit pa man ko sa inani. Pangutan-on pang Ginoo. Ang Ginoo mo tubag, mingon pod gisabot ba nimo ang imong gibasa? O diha ra kas permerong tudling wa nimo gilahos kay gusto gyud kang imong tiyan mo imong ipasabot anang mga bersikulo. So delikado kay na nga pamalan nga prinsipyo igsuon. Kinahanglan mo basa ta ni ining bersikulo 23, sabton gayud nato, gamiton gayud nato ang atong kaisipan, atong pangisip sa pagsabot niini. Importante kayo, dili gamiton nato tong tiyan. Kay kini atong tiyan wala ni nagahuna-huna ug unsay insakto ug unsay dautan. Ang usa ra gyud sa iyang kuan nga gutomon siya. Gani ang utok mo ay gamiton niya sa pag suguon niya, oy gigutom nako, pakan-an ako, sudlin ako pagkaon. Pero dili ng pagkaon nga dulong tanan nga gibawal sa Ginoo sa iyang katawhan. So atong balikon mga kaigsunan nga dili gyud maayo nga sabton kining bersikulo 23 sa kapitulo 10 sa unang Korinto nga iliteral nimo ni siya pagbase i-apply dayon nimo sa tanan. No? Nga diin mogamit ka sa pulo nga ang tanang butang maikatugot. Kay ikatugot man, so tugot day pwede kanon kay tugot naman siya. So delikado kay na siya nga pamalandong igsuon. Okay ra unta og di gyud ka mo sabot, ikaw ra. Pero ang problema itudlo pag yun mo sa uban, daghan ang nahilo, daghan ang gipangkabuhi, daghan ang say tawag gipang kalibanga. Ngano man tungod anang minaumao nga pagsabot nga dili pasukad sa insakto nga pamalandong. Sa bersikulo 25 ngadto sa 31 nga bahin, palihog kog basa. 25 ngadto sa 31. 25. Kumaon kamog bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan sa mga kanunon sa walay pagsusi mahitungod niini alang sa kaisipan. Bantayin ninyo na mga kaigsunan nga bersikulo kung parehason ka nagpagsabot minaumao diha kat pareha aning 23 pagkadelikado kayo ana igsuon. Palihog kog basa padayon. Kay ang yuta iya sa Ginoo ug ang tanang mga butang nga anaa niini kun usa sa mga dili magtutuo mudapit kaninyo sa pagpangaon ug buot kamo moadto kumaon kamo sa bisan unsay idulot kaninyo sa walay pagsusi mahitungod niini alang sa kaisipan apan kung adunay moingon kaninyo kini gikadulot baya ngadto sa Dios nan ayaw kamo pagkaon niini agi pagtagad sa tawo nga nagapahibalo kaninyo ug alang sa kaisipan
sa iyang kaisipan. Mao ang buot ipasulti ko dili sa imo. Kay bahin sa akong kagawasan ngano bang pagahukman man kini sa kaisipan sa uban. Kung ako nagakaon uban ang pagpasalamat kanong paggasawayon paman ako mahitungod sa ako nang gikapasalamatan. Busa kung magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Okay. Atong mapamalandungan ang bersikulo 25 ngadto sa 31 nga bahin. No, adunay mong mabasa diha sa 25, kumaon kamog bisan unsa nga gibaligya diha sa merkado. No? Sugo ba kini ni Pedro nga kinahanglan gayud sundon o usa lamang ka kini katambag? Kay kung usa kini kasugo, obligado gayud nga mukaon ang usa ka tawo nga nakabasa niini bisan pa siya ubusog. So atong makita makiigsunan nga masabtan nga usa lamang kini siya katambag, dili ni siya sugo nga kinahanglan gyud ka mukaon diha kung adto kag merkado. No, kung makakita ka diha pagkaon bisag busog kaayo ka, mukaon gyud ka kay sumala sa gisulti sa bersikulo 25 na bisan asa ka maabot nga merkado, no, imo yung sundon kay sugo man gyud. So atong pamalandungan makiigsunon nga dili inana. No. Kay nagsulti man si Apostol Pablo nga kumaon kamog bisan unsa sa gibaligya diha sa merkado, buot mapasabot tanang butang bisan dili makaon or kanon. Kanunon. Hinumdumi nga daghang matang sa gibaligya sa merkado. Ug atong pamalandungan nga ang merkado o ang baligyaanan sa mga pagkaon mao ba kining ato ang merkado karon nga parehas ng merkado karon? Unsang matang sa merkado di ay ang gipasabot diha sa mga bersikulo nga naa sa Korinto sa panahon ni Apostol Pablo, pareha ba sa gitawag nga atong merkado karon? No? Ang gigamit nga Greek word diha makiigsunan sa maong bersikulo kanang word nga merkado or baligyaanan sa 25 mao ang gitawag nga makilyon. No? Meaning ana meat market. Kung anha kang danang dapita sa ulang kapanahunan, meat market ra ginatanan. Di na parehas ng panahon karon nga merkado nga musuot-suot ka dito bisan unsa bisag lansang naa dito. Oh. Pero lahi ang atong merkado, no, kaysa merkado sa nung panahon. Kay naa gyud sila merkado para sa mga karne. No? Karon nag-ingon man diha kumaon ka, no? So why pagkuan sa palihog basa sa bersikulo balik bersikulo 25? Kumaon kamog bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan sa mga kanunon sa walay pagsusi mahitungod niini alang sa kaisipan. So bantayan nato mga kaigsuonan nga ang merkado nga giingon diha baligyaanan sa mga kanunon. No? Baligyaanan sa mga kanunon nga gitawag og makilyon sa Greek, meaning meat market. Puro ra gina diha karne ang ipangbaligya. Karon mangutana pa baka sa naghiwa sa karne sa baka nga baka na? Mangutan-an pa ba nimo nga kahibalo na sayod ka man nga iyang gihiwa baka? No? Ug atong hinumduman mga kaigsunan ang tambag ni Apostol Pablo ngadto lamang sa bisan unsang ang pulong diha sa mga bersikulo nga adunay mabasa nimong niha nga bisan
unsang kanunon nga gibaligya. Kaon kamo sa walay unsa man, no? Gamit ang palihog basa balik sa 25. Kumaon ka mog bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan sa mga kanunon Kanunon. sa walay pagsusi mahitungod niini alang sa kaisipan. Okay, alang sa kaisipan. Mao bitaw na nga ang ilahang merkado sa unang kapanahunan, merkado ya meat market na puro ra gina karne diha. No? Kay makilyon man ang igamit. No, mo na si klase nga sa merkado nga iyahang gimin diri mga kaigsunan gipasabot niya diri. So kung naa daw ka diha bisan unsang kanunon nga gibaligya. Og ang mga magtuto og gisultihan niini nasayod ng daan kung unsa ang kanunon. Ngano mang nasayod naman sila daan kung unsa ng kanunon nga gibaligya sa merkado nga moray ay lang kanon. Tungod kay ang gisultihan ni ana mga kaigsunan base sa bersikulo 1, sayod na tangdaan nga kanang iyang kasultian ng panahon ay iyang gikasulatan ni ana mga Hudiyo na nga mga magtutuo. Gani ang unang bersikulo sa kapitulo 10 ngadto sa ubos nga bahin gipahinumduman sila sa gipanghimo sa ilang mga katigulangan. Kinsa may mga katigulangan? Kadtong mga tawo nga gidala ni gipanguluhan ni Moses gikan sa yuta sa kaulibnan nga maong Ehipto ngadto sa yutang saad nga mao ang Kanaan. Karon mangutana pa ba sila unsay kanunon nga among mapalit diha Apostol Pablo nga daghan ra ba mi mo kaon ba pud mi og dulumtanan mao ba na ang ilang hunahuna? Dili. Kay sila nasayod ng daan unsa ng kanunon. Mabitaw na kung naay nagtadtad na diha o kining karnes baka mangutana pa kag baka na bisag kabalo na gyud kag naiulo sa baka dihang gitadtad. Nagtadtad og manok maingon pa kag manok na. So mo na siya mga kaigsunan. No, atong hinumduman nga ang gisultihan ni Apostol Pablo ni anang kapitulo 10 ang mga kaliwatan sa mga Israelita nga gipanguluhan ni Moses sa kakaraanan dito sa Kamingawan. So sila nasayod ng daan kung unsa nang kanunon nga giingon diha ni Apostol Pablo sa bersikulo nga kan-a sa walay pagsusi. No, gamit ang kaisipan. No, kay kabalo na sila unsa ang kanunon. No, mo na siya ang atong hinumduman sa bersikulo 27 mga kaigsuunan. Nga ang pulong ni Apostol Pablo nga bisan unsa wala magpasabot sa tanan bisan dili angay kanon. Gani ang bersikulo 28 no nag-ingon siya diha palihog basa sa 28. Apan kung adunay moingon kaninyo kini gikadulot baya ngadto sa Dios na naayaw kamo pagkaon niini agig pagtagad sa tawo nga nagapahibalo kaninyo og alang sa 78 ra. kaisipan. Okay. So dili niya ipakaon. Pero sa 27 no kung adunay mag-aghat nga padtuon ka sa ilahang balay unya wala siya gitawag nga naa siya giandam nga pagkaon. Yan ang ingon sa Apostol Pablo, kaon ka gamita ang imong kaisipan. Nya miingon siya nga ambot pa pasabot na bisan unsa kanon na lang tanan bisag dulong tanan. Karon unsa may nahitabo? Dili tanan ipakaon ni Apostol Pablo. Kay kabalo gyud siya nga dili gyud pwede nang ipakaon. Labi pa gyud nga gikahalad ngadto sa mga
Dios kay sa 28 kung nagpasabot pa siya nga tanan bisag dulong tanan ipakaon, dili na lang unta siya moingon sa 28 nga ayaw na kan-an lang na. Mabisan paghihalad na siya ngadto sa mga Dios. So klaro mga kaigsuunan nga ang gisulti ni Apostol Pablo kusganon gayud siya nga naga hatag sa pagtudlo ngadto kanila nga ipahilikay gayud sila sa mga Dios ug pagkaon sa mga halad, sa mga hinalad ngadto sa mga Dios ug ingon man sa mga dulongtanan. Mao kinato mapamalandungan ni ining atong pagtuon karon sa kapitulo 10 nga atong matun-an nga diin gikinahanglan gayud gamiton ang kaisipan sa pagsabot sa balaang kasulatan labi pa gyud ni ining kapitulo 10 sa Korinto, unang Korinto, dili gamiton nato atong tiyan. No? Atong hinumduman nga ang gisultihan ni Apostol Pablo sa kapitulo 10 sa Korinto, unang Korinto, mga Hudiyo nga mga magtutuo. Unya, ang ikatulo nga mga punto nga atong makuha ni ining atong pagtuon karon, dakong sayop ang pagbaton sa panghuna-huna nga gawas na sa gipasabot ni Apostol Pablo. No? Kung imong gihuna-huna karon, lahi sa atong natun-an karon, no? Dili na siya mao, mga kaigsuunan. Nya, ato pang matun-an ang mga punto nga diin, dili gayud makahimaya sa Dios. Kung magasupak ikaw sa sugo pinaagi sa pagkaon. Kay daghan kaayong gihatagan na og warning sa Ginoo nga dili mo kaon apan ning kaon gayud. Number 1 ni ana mga kaigsuunan. Si Adan og si Iba nagiingnadan sila sa Ginoo nga ayaw kaon kay sa panahon nga mokaon kamo mamatay gayud kamo. Ba sila sa diha ning kaon sila sa dili ipakaon sa Dios nga prutas? Wala. Hinoo na tinunglo sila tungod sa ilang gihimo. So mao kana siya atong pamalandungan mga kaigsuunan. Ug sunod nga mga punto nga atong natun-an ni ining tibuok kapitulo sa unang Korinto sa kapitulo 10 nga wala gayud nagtudlo kanato nga magpataka na tagkaon gamit ang bersikulo 23 ngadto sa 31 nga bersikulo. Kay dili gayud kana mao ang punto sa kamatuoran nga gisulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga magtutuo sa Korinto ug hangtod sa mga sumusunod ni Kristo karon. Sunod, wala gayud magsugo si Apostol Pablo nga ipakaon ang dulongtanan o mga mahugaw mananap diha sa Leviticus 11 o kapitulo 14 sa Deuteronomy. Mao giniangay natong pamalandungan mga kaigsunan. Wala gayud kitay mabasa sa mga bersikulo diha sa kapitulo 10. Ug atong nasabtan natun-an nga diin ang kapitulo 10 ang gisulatan o gisultihan niini ang mga kaliwatan na sa mga katawhan nga gikuha ni Moses gikan sa yuta sa kaulipnan nga Ehipto padulong sa yutang saad nga mga Israelita. So mao na siya ang atong pagtuon ni ining takna. Hinaot nga nakahatag kanatog dugang kahibalo sa mga punto sa kamatuoran o kining mga punto sa kamatuoran nga atong natun-an karon makahatag kinig bag-ong panghuna-huna o pagkinabuhi nga matinumanon ngadto sa atong gialagaran nga tinuod nga Dios. Dili kadtong mga rebulto nga hinimo sa mga batid nga mga kamot sa tawo, kundi gayud magasimba ug magalagad kita sa Ginoo pinaagi sa espiritu kamatuoran. Dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Akong hangyoon ang matag usa alang sa atong panapos nga pagampo ni ining atong pagtuon.
Dios nga gamahanan tag-iya sa among kinabuhi, mapasalamaton kami sa mga mensahe nga among nadawat ug natun-an karon. Nga diin nagpaklaro kanamo nga dili gayud pagpakaon sa mga dalumtanan o mahugaw mga butang ang gipasabot sa kapitulo 10 sa unang Korinto. Dahan kayong salamat sa pagiya sa imong balaan nga espiritu. Paghatag kanamo sa pagsabot sa tin-aw ug klaro nga diin karon makasugod na kami sa pagkinabuhi nga uyon gayud sa imong kabubuton. Dawata lamang kami nga mapinasaylo diha lamang sa imong balang nga pangalan. In Jesus name we pray. Amen.